Padayong gipangita karon sa kapulisan ang bana nga maoy sospek sa pagpatay siyang paris sulod mismo sa simbahan sa Liloan. Ang insidente nakamugna og grabeng kaguol sa pagpasipa nga nahitabo sulod sa simbahan nga karon gipasiradan una sa Archdiocese. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kuha kini sa CCTV sa San Fernando El Rey Parish Biyernes sa buntag nga gi-provide sa kapulisan. Naglingkod ang duha sa likod nga bahin. Taod-taod, parehong mibarog ug makitang gidapatan ug daw gituok na ang maong babay. Ang time nga nag-istorya sila, nagkalalis, mo aksyon og lakaw ang lalaki, gitawag na sad sa babae. Nya. Aksyon na pud ka okay kay moakbay na pud ang laki o nya. Suko na pud, giwakli na pud sa babae hangtod sa na-trigger nga iya gyud gituok nga pakong. Matud sa kapulisan, dili pa matino kung giaksyonan og revive o gidapatan bagbalik ang biktima dihang natumba na kini. Pinaagi sa CCTV, giila sa ilang anak ang duha nga nasayran nga gikan sa Camotes. Ang information is medyo na problema sa panguna-una. Ang suspect. Ang suspect. This is according to the son. Padayong gipangita ang suspetsado. Pipila ka buwan lang ang nakalabay na priso ang lalaki didto sa Negros Occidental tungod sa reklamong VAWC o violence against women. Daan ang gireklamo ni sa iyang asawa og VAWC 9262. Unya napriso. Wala mi kahibaw unsang rason na, basta kay gipiyansahan ra pud siya sa iyang asawa. Balik. But sabot gipiyansahan siya sa victim, which is ang iyang asawa. Amo na pagka September to ha. So dili pa kayo dugay. Oo. Nagkauli sila balik. Nagkauli sila balik. Samtang nagpabiling sirado karon ang simbahan human gimando sa Archdiocese of Cebu. Gikasubo sa arsobispo ang insidente nga nahitabo nga gihulagway nilang desecration sa kasagrado sa simbahan. Dunay himuon nga rite of reparation ug mga pag-ampo una pa paablihan ang parokya.